May nararamdaman ka na ba sa katawan mo? Taon ng maling pagkain, bisyo, abuso sa katawan. Ito ang kailangan mo. Lactopaffy, isang lactobacillus food supplement gawa sa natural at piling-piling sangkap. May vitamins at minerals at maraming buhay na good bacteria. Pampalakas ng resistensya. Mag-Lactopaffy araw-araw. Natural ang galing. Ang Lactopaffy, mahimo ninyong mapalit sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, La Nueva, Gaizano Metro, Gaizano Grand, Robinson's Grocery, Diding's Pharmacy, Primus Medicus Pharmacy, Queen's Pharmacy, Alturas Bohol, Bohol Quality Grocery, ug Paz Pharmacy. Radio Runda 675 Ang mga unahuna ang inyong mabati ning tulumanon, iya lang sa magsisibya ug way labot kining istasyon. Gabay sa kalambuan tulumanon nga buhatag ug kahayag sa daghanang mga butang. Gabay sa kalambuan himua kining tulumanon nga gamay nga agianan nga maoy muiwag sa mangiub nga lasang sa kinabuhi. Dili man tuod dayon kini makapakita sa tanang butang sa palibot apan muhatag og igong lamdag alang sa musunod mong mga lakang. Gabay sa kalambuan, ania ang inyong magsisibya. Maayong buntag, sugpo pag-usap. Pizza 29 gyapon ron, Martes gyapon. Ako partner matag inaning oras sa kada buntag, walain ang royal blood yun. Ang kilabot ng mga kolehiyal sa una, si Boss Rico Osmeña. Boss Rico, may buntag? Mayong buntag, Boss Oka. Mayong buntag, Manoy. Mayong buntag, Manang. Sige na lang ka, okay. Wanay tugtog. Okay, welcome din sa atong tulong na may gala. Gabay sa kalambuan. Inyong mapaminaw, 8:30 to 9 in the morning, Lunes hangtod sa Biyernes, mga higala. Pero mga higala, mag-isgot tag mga issues sa labi na kining atong gisundan karon na bugas 20 pesos. Ang nay ubang sample, brown rice no. Brown rice. Kana mamahal man kada bugas boss kay kita mo ko sa mga ilang brown na kay karaang stock. Ha? Na brown na kay karaang stock. Dili ang brown rice mahal gina katong brown rice gina. Bitaw brown rice mahal gina. Kana sa NFA na brown na kay old stock. Old stock naman na brown na. Katong pag Musronix malabuyok niya. Pero ang kansi ko ng taga-bukid kay ang habal-habal round trip 300 ang plite. Makapalit kag 10 kilos bugas. 200 kantidad kita 20. 500 na gyapon. Mao ba? Well, unsa man gitinuod? May tagay ko na kong ideya. Unsa may tinuod? Niingon ang presidente sugod gahapon. I'm sorry. Ang gobernadora sugod gahapon. Baligya ang tag 20. Ngano duha man to ka lungsod ang nagpakita sa ilang dan bantayan na Santander. Gigamit ang system kunuhay nila na gitawag nila Sugbo Merkado Barato. Katong SMB. Nagpatuman ang lalawigan sa Sugbo og 29 pesos per kilo. Unya, ay man to sa una. Di ay man to 29. Kato lagi NFA rice to unya kuno ang stock mao na wa nila ipadayon. So nagbutang sila QR code system. Unsa may paagi? Nganong nag QR naman? Member ka na mo gigamit man na nilang mo nang sa mga kwandeha karon kaning QR system diha sa Kapitolyo ba? Kung man nagitawag na digital business sa anak. Taga-bukid ni kamao aning QR bagay ko. Mao lagi na. Ang ako lagi mao nang ilang gipatuman sa mga lungsod katuragang SMB. No? Ato sa klarohon, atong klarohon. Niingon ang DA Secretary, unyas pizza dos, tag 20. May 2, yes, correct. Unya, ang Kapitolyo, gahapon matag 20. Gahapon matag 20. Pero sa tinudanay lang, ako man na hinabi po tong Domingo pa si Mayor Glenn Bersede dire sa Mandaue. Nung nangutana ako, kamusta naman? Gagahapon, gimitingan para nila. Kaya yung system ba, di man basta-basta kapag
Unya, ang kamanduan sa tinud-an ay lang, kamanduan sa mga kadiwa centers. Problema sa Sugbo, mamatay kadiwa sa din sa Mandawi, basta nasa DA. Regional office, nasa Barikay. Regional office sa DA. Og taga, ingno na tong, pinaka-duol lang. Pilay platero sa Danao. Tingali, 30. 30, round trip, 60. Magkag na po kakilo. So, 260. Maglinya kag balik ka oras. Grabe ya. Kani ang usad ni lagway ani nga kaning maong kuan si kani House Deputy Speaker Bots Pitsay. Ilad. Ilad. Budol ko no. Budol man kana lagi pamulong na 20 pesos ang kuan budol naman mismo si Attorney Vic Rodriguez ang senatorial candidate kanhi executive secretary miingon nga oo, nabudol talaga namin. Paita no? Pero karong election period, another budol na. Si Pambari 4, kandidata na orang pertira ba pagkasipaan nila ni Sara atong dito sa Karkar, ha? Sus, grabiha yun. Now, nagpakaon nga, why bayad, why kung ano yung feeding program sa mga bata, hinoon to. Yes. Dili to botante, ha? Dili to magdag-ID pagkanon. Yes. Unya, kato, gikiha pa. Kanin tag 20. Ipasalig para bagyod na kuan ba kanang up to December kuno ang lalawigan sa Sugbo, December 2025, maoy mo subsidize. Nangiga. Pero niingon ang taga-sinag, ha? Ako pangutana diya, may kadali ini mong istorya niya kung wa na ka by June 30. July 1 na ka. Nya ang ikaw ipasalig din mo na puntuhan na ni Pam, kung gobernador na sa Pam. Sa ato o tinuod, no? Nakibaw na si O mapildis, Gwen. Dapat na siya unya sa Disyembre. Kasi nagtuog siya, mudaog siya. Atay ka lang. Oo, dali, makadaog ko nung haysa, pero matanaw na ako. Dili, oy. Sa mga Sugboano karon mo, wagi, susumantay, daghang paganig bashing. Akong amigo, ha? Matod pa niya. Tuwa man sa Manila siya. Matay, naghana ko no sa iyang mga amigo. Dili sa to ba? Nga bisag ihatag pa ng bugas sa kanana ang mga tao. Dili tag 20 ha, ipanghatag. Di yun sila mubutar sa mga kandidato ubo sa presidente bangag. Bisag ipanghatag ha? Misail hilig, taga-kwan, taga-ulanggo. Yung sa bahala na, di gin may mubutar. Anang mga kandidato ubos ni Marcos. Kay nabudol na kuno sila, nailad na, karon tiwasan pa. Mausa kang pamulong sa Karkar City ni Vice President Sara. Ayaw mo tuo ani. Kinikuto brarig kuan lagi after May 12, mo lagi akong kitagaag kuan ni up to May 12 lang ni. Kay May 13 na may mga resulta mang gawas ana matay mo ka na. Uy, undang ka murag sa sayutan. Nanirado. Dingon ang taga-sinag kaning samahan ng industriya sa agrikultura nga ang gobyerno og ilang himuon gini nga tibok tuig ba mutapar ang gobyerno og 4 bilyones. Bilyon ha? Unya, kitang dili mga gawas ni mo, royal blood man ka. Mga special rice, dili man siya mukaon og inipipon. Kami mais. Shirataki ako. Shirataki rice ako. Unya, tapar man gyapon ta kapila ni. Bitaw. Unya, kita magbubuhis. Sus, ultimo na, kanang MRT di ay Boss Rico o LRT sa Manila. Subsidized man ang gobyerno? Pila ka bilyon ang i-contribute din sa Sugbo, ano? O niya, apil man di ay tagtapar. Ang ang uban gani, wati kay kakita na. Wati, sus, nakasakay, magkuha na hinoon. Pero ang nindot lang yun, ana, o magka-apil ta na, bisag nagsigit tagtapar, magka-apil tatagsakay. Anto kang Manila pa mo sakay, mayate na. Gilara man ani. Inana po ang system of governance nato na sa taxes nato ba? Centralized system. Mo na usa sa atong kuan gyud gi-fight out. Nganong hilig man kaining gobyernos bangag og ayuda. Panahon digong ibalik na to kang Pinoy purpose naman to. Pero dili to ha. Kang Gloria Macapagal Arroyo to sinunod to dito sa Latin American country. Yes, I think sa Mexico kanang purpose or pantawid program conditional cash transfers. Yes, conditional. So, gisunod tong ko ana kay paras mga pobre nga kanang di gyud taon maglisod gyud. Yes. Mo nang purpose sa to meaning purpose.
Pantawid. Pampatawid. Ah. Pampamilya, pampatawid program. Pamilyang Pilipino program. 4-piece. Ah. Pag abot ni Pinoy, gipadayon lang na. Pero wa na to'y lain. Sa kandigong ni tumaw ning ayuda, Tungod sa COVID. tungod sa COVID. Oh, bitaw. Katong, I think, diha naman ang ka-AX, kining Assistance to Individual in Crisis Situation. Yes, Diha na. diha na. Ang MAIP, wala pa. Wala pa na, wala ni. Ang So, maayos AX last lang. year ni. Pag abot aning bangag, tungod sa ngilngig kayong diskarte, aning hinganlan og Martin Tambalos Romualdez, ayay, napunta naman ni noon. Naanapoy MAIP, naanapoy AKAP. Atong ni aging tuig, why budget tong AKAP ha? Karon naman yung appropriate na yun, atong pagpasan sa budget na to. Wa matay budget ang AKAP. Giunsa to nila pagdiskarte. Now, karon, ari na po ito, bugas. Kinimbugas, wala pa rin budget. Lagi. Mismo si Secretary Chu Laurel na pag-abot rin sa Sugbon, mingon gyud na, wala pa ni budget. By next year pa ni. Ikuan sa GAA. So, mauna mag-subsidize for the meantime, ang national government of more than at least 4 to 5 billion o niya ang local government sa mga local governments. Which, ang kuan ako, lagi na, siyempre, tanawa, pero ang basis lagi nila sa pagpatuman ng 20 pesos per kilo, kay tungod sa Visayas, especially diri sa lalawigan Sugbo, aduna ra bagi 1.272 million families in hunger or in poverty. Taga Carmen ay, matod pa ni Jody Armero Ruiz Monsolier. Ingon siya, naluoy bitaw ko ni Gov Gwen atong dito sa Mingdanilia kay gisinggitan og Duterte 100 singit no onya 100 ka singgit onya kanang bugas nga tag 20 ang gipalit ana atong buhis correct onya nya pasensyahan nila giunay ta sa atong kaugalingong kwarta basta maita. Good morning ni Gingging Ilas po da. Kiluto ta sa kaugalingon natong mantika. Pero okay ra gyud og nagsubra ang kwarta sa gobyerno. Pero ang problema kay perti man dako ang deficit or alkanse ang gobyerno sa atong do na man gani. Do na man gani kanang gitawag og unappropriated programs, meaning gi-aprobahan ang maong programaha o project pero wa na budget. No. Ako i-localize lang. Sa Sugbo panalitan. Wala na akong always i-reiterate na di yun matubag yun sa Kapitolyo. Dili ay. Ang kining 1.72 million families, 2023 pa na nga figure gikan sa kanang statistics gikan sa PSA ha. Dili mi nagtumutumo ana ha. Pero wa man gyud sila katubag ana ay. Bitaw. Nganong wa man ginama. Lagi sila yung programa alang ni anak ka na ang sugbusog lagi. Ang pwede sa sugbusog, magtanong pa ka. Karon nangita man kag karon dayon mangita ako pagkaon. Kanang busog-busog busoy ko parehara sa awang-awang. Naloko na. Kanang semi-gutom ba? Mao ba? Kanang bitong ini kabuntag kanang ang imong sudan ang imong pagkaon usahay tinughong ra unya way sudan. Mo na busog-busog. Biya. Pagkanaon ako murag oy kisaw ha. So far, Daang Bantayan o Santander, tanaw na murag murag mga tao wa may mo. Murag kita ka puros display raman. I don't know ha, kay mo ko makita sa picture naman god. Dali ramang ma-edit ang picture gawa sa video. Andito sa kwan, Santander wa man pod. Ganun tumoy-tumoy man po, Daan Bantayan o Santander. Ang dili guys. Doon Minglanilla, Karkar. Kuan mga naman. Pa-effect man good ang style ka god kanang tumoy-tumoy kuno ba? Iyos Gingging Ilas. No ka wala kong wala na tag 20 ipanghatag lang ta ng bugas. Di lang sa ayuda. Ya, ang nindot ra ba aning community chairman o ang mga commissioners pinangunuhan ni chairman. Sus, i-aprobahan oy. Approve dayon. Ihatagag exemption dayon. Gabi ha. Bagaag naong aning matay tan-aw nako downfall eh. Si Amy Marcos din mo to angay ibalik dito angay butaran bisag magkuyog sa Sara. Maglisod na. Lisod ng mga Marcos gipabalik pag yun. To be honest mo boss, ikaw ang komputer og karon itong karon ako kaniadto ako man gitaguan lang kay lisod mo basig maka-influensya ta pamilya na mo. Pinglakson among gibutaran mo to issue sa kwan. Ana na ang pangawat gyud.
Ako ba ito kumubutar sa mga Marcos? Wa sa pareha. Ibigta ko. Naloko na. Nagipalagpos gud na mo ang nagrally gud na sa Malacanang ana na itransyon pa mi, itirgas pa mi ito panahon na preso pa ko. Ang Kapriso ka di ay na- ani. Ito, Kamo ni Mayor John Simon napil og kapriso John Simon wa Mayor Quezon City. napil. Stapan kaniya. Hmm. Wayate. Dili pa ka staff niya. Ah. Student activist pa ko San Beda. Kanang San Beda College duol ra kayo sa Malacanang. Yes, kurog dool kayo. Oh. Diha nag-organize ko student activist group kay magprotesta mi. Kamo tong sige ibagsak. Pinod kana ibagsak. Bantog ra mo maumog na ang may paglinawan. Ano bubutar kag Marcos ate. Gabi ha bitaw gyud adtong ni Agi. Daghang kay ningon history gito. Dili man kag nakakuha sa 31 million. Kuha man dili man siya minority president. Majority president gyud. Majority president nakakuha lagi siya 31 million tungod po. Kay ang botante ato panahon na pila may botante di ba 60 million? Oo. So majority president Majority gid siya. president ko siya. Kay tungod lagi na si Sara Duterte anahin mo niyang vice. Kung wa mag-vice si Sara Duterte na asa ka kada tanaw na ako mga 1 million na makuha. Pero giwara-wara man Gwen. Pakpak mo kinibutar ba mo? Gani nagkaiusa ang boto sa mga Sugboanon kay ang Sugbo mao'y mihatag sa labing dako nga botos sa tibuok Pilipinas alang kaniya. Over 1.5 million votes. Siya din kaingon na to. Dagang mga NGO or mga civil society groups sa mga DDS na nasuporta. Pero ang mga DDS ko no. Ita DDS ay. Ang mga DDS ko no mga uplok mo ko no. Naloko na. Karon na sila mosulti na uplok. Ha? Karon na mo sulting uplok kay wala man lang pero Nagamit naman sila. Nagamit naman nila ang mga DDS. feeling victim si Gwen. Karon. Bato kang character assassination. Oh. Kasi sugod ang character assassination batok ni Pam. Yeah. Ang isuon man. Di ay nagsigig suwat. Duterte. Now, ang karakter, vicious yun ko no. Cycle, ang kanamang pagsaway niya, tungod aning mga social media users ko no. Saba yun ko no kayo. Dito, dili ba to social media sa kanila? Adto ka Milanilla, adto ka. Dili to social media? That's why ako gusto na akong mga coverages sa mga lungsod. Kay ma-feel good nimo ba? Dito sa Karkar, mauna niya tudyo ko, Domingo, dako to, ha? Ato Domingo. Pero matay, bisan sa Di pamlansa unta. kuan gyud dili. Plancha na gyud. Sabado, labam na. Naglabam ako Sabado. Nya, Lansa Domingo. Wa ka pamlansa, kay ato ni mo dito sa Karkar. ato jud sa Karkar. Matay sayo. Matay, kung ma-feel good nimo mga tao. Kana lagi problema lagi karon. Ang present administration sa iyang political isolation. Sa grabe, habit Ano ano? gyud ang reality ba? O, dili to social media, ha? Kato, dili to hakot. Dili po to, way mga memorandum do. Ay, kamo mga BHW ha. Ang inyong allowance, maminusan na 200, kaya mo tambong ani. Naaman na yung mga inanang kuan, ang mga messages. Mau ba? Pirti makayaw yung Barangay gwen. Tanod, Oh. BHW, mga nutrition scholars. Hasta pa na yung baha ka ng barangay Yes. Animal Health Yes. Health Aid. Tana. Appeal pa rin. Bantang yun. Naloko na. Mother Ikaw pang- sa di ka mo tambong ato nga kuan ka nga maminusan na gamay naman gani, minusan pa. Kansi ko rin taga-bukid ay. Pirti ka mahal sa plate sa Malabal. Tag 300 ang round trip. Unya 10 kilos ay mapalit nga inip eh. Matod pang Busonix. Mo din. Mo ni pangutanang dako ba. Si Gwen bagyod kanamang saway siya tungod sa iyang kamayang binuhatan or sila po'y nagsugod karon yan nagikiya ugangan o umagad nangiha kay si Bobby Tiglaw gikiha ni Diok kuan sa una no ni Jimmy. Oh. Siya mo spokesman kanina to Jimmy. Ya, kolumnista. Bitaw. Ang imo National Newspaper po ng imo Daily Tribune, pero si Bobby Tiglaw, Columnist. kolom tong iya. Opinion maker. Opinion ha. Komentaryo og sa Yes, radio. commentary. Now, karipong inahan, ugangan, ni Kiha po na itong vlogger, Doc Bok, si Dudong Efren Umayan, og si Michael Cano. Sus, kulatahon po siyang may nakakita ko sa vlog ni Michael Cano.
Yang igawas tong diskursong ko yun, maghiwi-hiwi yung naong. Naloko na. Bastang paita niya. Ingos Gwen, nga grabe kung sa ikawalo niya ka, eleksyon karon. Karat ka na sa sinisya. Karon yung kuno sa gisaway. Pamulong niya to sa Robinson's Galleria. Mao lagi pangutanan. Amo to? Ikaw din. Kisa may nagsugod, ana. Inyo man ang style good. Attorney Rupil, ha? Karon nagbumerang ninyo. Si Attorney Rupil. Bitaw. Matigi ka na adlaw na Attorney hinoon Rupil. po siya. Unya, naman to, damage naman. Bisag mo unlang pang, Muunang pa sa Attorney Rupil. Legitimate ang issue. Ibalik-balik, ha? Pabayron ka 10 pesos palitan sa North of South Bus Terminal. Public service man ang inuntanin mo. Unya, matan pa Attorney Rupil, tinuod man. 10 pesos? Iya man ang gibalik-balik. Ato na nang gihisgutan diri nga. Kato mga ining Cebu. Ngano pa bayron pa mag-gis ang Susubatay sa Cebu karon. Naloko Kanito, na. sa Cebu, ang impression sa ubang mga taga-probinsya, sa Cebu, iniglabang ni mo. Mas matay mo, magsilutan man ka, bayad man ka. Kanang, kuan ba, jaywalking. Oh. Karon, punto ka Cebu, sa North Bus Terminal nila o sa South Bus Terminal, pabayron mo ka, manghihi ka. Naloko na. mangutot. Utot, 5 pesos. Ngay dili mo tingo ko may bayad. Pero kung manimaho ka, mo na bayad yan ikaw gina ikaw. Matod pas taga-karkaray, Romy sa to arisgado, matod pa niya. Mabitaw ayaw gid mo paghingan o guwak-wak aron di ka labayon og mikropono katong ibot ang mikropono eh. Nagbalik-balik, gibalik na sa to. Hasta to kang bayron katong nanion og armas dito si Sarpi sa Bagsakan Center. Gibalik ro, kuha niya. Matay. Kunya, ilam na binuhatan. Binuhatan lagi na nimo, bumerang yun na nimo. Matod pa nila, giguba kunog maayo. Ang guba na daan ang reputasyon na. Naday ko pa magpasalamat kay si Pambari 4. Yes. Okay, kaning atong nagtukod di ay karon na dunay gitawag nga Doctors for PAM. Ay. So salamat kaayo sa tanang doctors nga ni uban ug misuporta sa Doctors for PAM forum niadtong Sabado. Mga internist, surgeons, general practitioners, pediatricians ug uban para nagkayusa ta tungod kay kabaluta kinahanglan na og tinuod nga kausaban ang healthcare sa Sugbo. At tinuod ni kanay gamit gyud kayo ni ha kay. Daghan kayong nagtindog uban hilom lang pero kusog ang suporta. Kini nga litrato gamay ra na posting sila no na pwede magpakita daghang pa kaayo ang mga kasing-kasing nga nagbarog alang sa mga kabos, alang sa mga naulahi, alang sa mga kasagaran nga tao. Di na ta musugot nga kakuwang sa tambal, kakuwang sa serbisyo, Palit og dagom. kulang sa tagad, mahimong normal. Di na ta musugot nga dunay mamatay tungod lang kay way nakaatiman. Tampay ta bitaw So, tinuod. salamat kayo for our doctors, sa mga Cebuano doctors. Salamat sa mga doktor ha. Ug katong mga doktor nga gikiha diha songwa. Base ng uban walang pakita dito. Ang mga district o provincial hospital posible gini nga dili na gyud in town magpada og pasyente diri Soto. Sa umaabot nga panahon kon kay kani si Pam ang iyang kuan gyud ang iyang advocacy healthcare og kanang dili gyud dili busog-busog. Oh, yes, Dili tong busog-busog pagpakaon. Pagkaon sa to iyang food bank. Food bank. Kinahanglan ko og food bank unya ang healthcare. Dili na gyud kaning nagtan-aw ha dili la ko i-mention. Naano say kuan nga iyang anak in town na admit manay pagpalit sa didto og dagom kay umtay i-inject. Ingon ana ang hitsura ha. Sa actual yung facts yun ha. Nga ang way pamalit, way budget Way- para way- dago. Isubsidize sa bugas. Mao ba? Ilara tits. Una, hopefully mausab ning hitsura sa mga district o provincial hospital Yes, sa umaabot nga mga buwan kana kon atong ilisan ang katon dili lang tayo mabalik anang ingong wakwak lagi. Kadlaw na bilin, ha? Kadlaw. Uy, 29 na ron ha? Ugma, 30 na. Pila na lang kaadlaw na bilin. So, mainta nga, sa maabot nga buwan, 10 days. maabot nga buwan, dili man din makalingkod ang mudaog. No. Gawas og si mananggapon. Pero, makaangko na gyud og tinuoray nga serbisyo sa mga tambalanan sa lalawigan Sugbo Sugbo. ang
katawhan nga dili man gyud makaapol. Kani man gud sila boss Rick. Mga Garcia, nagtuo ka nga bisag sipuno na mo adto na ato mga district hospital di gina may tabo. Yeah. Pero di na po sila mo sa Chongwa. Dili na po matutsong. Kay nga naman, nga no gutaw magpatambat. Parehara nilang ibalik ang inipay. Oh, bitaw. Balik ang inipay. Kanip, nindot kayong bugas. Mukhaon sila. Naloko na. Dato ganyan si Misael Hilig. I think katong taga Carmen, ingon nga, matag ipakita ang last video nga mga on sila anang inipay. Bitaw. Si Bangag. Agito na to. Si Bangag. Ikaw, si Chula Aurel. Si Queen. Daghan kayo. Di ako gitambagan gahapon. Sa ilang Japanese rice mo siguro? Dili. Ha? Number 16 na mais. Naloko. Pobre may boss. Pero, Sa to ah. oh, Sa to ah. pobre ta, Oh. pero hilason ta, na mayroon di size, itong kanon. Ano na, green tunto na eh. Okay. Di ba siya na mukhaon og numero 14, di size may Naloko na. Message gikan ni Eleuterio Cabardo. Ah. Ay boss, kanes Morning, Argao. boss. Good morning boss. Kami diri sa Argao, ako pamilya Kampambari 4 mi. Ayay. Na ako suggestion ni Gogpam nga iya sad padakan ang honorarium sa BHW og 10K. Kay kung 575 raman, richest province man kaha ta, maayo hayloon nato ang BHW. Salamat boss Rick. Okay, salamat kayo boss ha. Matod pa ni. Argao. Matod pang gingking mukhaon ka ng kaw-kaw anang tag 20. Gapon mo sana mo to gipakita nga. Lagom ko no. Siyempre PTV man to. Lagom ko no. Akong gitambagan. Engko sayon ra man gyud kay na. Ayon na lang magbagolbol og lagom ng bugas. Old stock lagi na. Adi, Oh, palit na brown lang mo. rice old stock. Palit na lang mo chlorine, humuli. Palit mo chlorine aron humulan. Naloko na. Simple kayo. Muputi ra na kay kanang lagom nga bugas og may old stock. Pwede ra na inyo humulan og chlorine palit og chlorine 5 di muputi na. O pala ha, kami si Boss Rico nanawagan ng hinaot nga sa umaabot nga mga adlaw o buwan ang mga tambalanan sa lalawigan sa Sugbo di man dayon madali-dali apan ma-improve na gyud ang serbisyo apil na mga doctors ug nurses ug ubang medical staff niya matarong na kay makaserbisyo na po sa katawhang pobre di man ginamahitamaw man Garcia antos district hospital or provincial hospital katong mga hawang antiyan tungod sa busog-busog manghinaot ang food bank ma-establishar dayon sud sa usa ka tuig pinaagi ni Pambari 4. Pero ano tayo oras boss ha? Okay. Nahurot na. Tayo yung panahon. Ba't ano sa tanan ako to i-greet atong amigo Arnel Bakalan, happy birthday. Oy, Arnel, ha? tinuod, Happy boss. birthday. Murag natay kalihukan tingali karong gabi. Litso na Pero sad. di na lagi ni sa naman. Litso na sad boss. Inomdom ko kay si Madam Elsie ganihan ingon sa ang number 1 headache ko ni. Happy birthday. Sinanggo ni si Madam Elsie. Ginoo. Okay. So happy birthday Boss Arnel. Okay. So sa ngalan sa tagdumala sa atong stasyon sa DYKC RPN, si Ma'am LV Canet, sa atong mga technical partners Glenn Tudtod ug ubang pa, no, nakauban. Sa atong kauban of course Boss Oka. Sa ngalan of course sa umaabot na gobernadora sa lalawigan Sugbo, Pambari 4, inyong alagad Rico Osmeña, kamo ang Sugbo. Matod pa nga, di pa kang Romy sa Torres Gado. Matod pa na nanaway ang kaatba nga. Mayra ko no si Pam sa social media. Katod sa inyo, boss. Ingos gingging ila sa kinukuhurot o kayatap kung mag-chlorine alang bugas ng lako. Naloko na. Tagat sa akong among partner, si Boss Clinton Tonra o si Sting Joe. Naloko. Upti kayo sa among mga content rin sa among page. Ting Joe Pipito, among station managers, Ma'am LV Canit. Inyo mga alagad, o kapasaporte yung Rico Osmeña, mayong buntag. Inyong debate ang tulumanon. Gabay sa kalambuan. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang mga unahuna ang inyong mabati ning tulumanon, iya lang sa pagsisibya ug way labot kining istasyon. May nararamdaman ka na ba sa katawan mo? Taon ng maling pagkain, bisyo, abuso sa katawan. Ito ang kailangan mo. Lactopaffi, isang lactobacillus food supplement gawa sa natural at piling-piling sangkap. May vitamins at minerals at maraming buhay na good bacteria.
pampalakas ng resistensya. Maglacto Puffy araw-araw. Natural ang galing. Ang Lacto Papi, mahimo ninyong mapalit sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, La Nueva,